Good morning Mindanao. Ako si John Cajon sa Frontline Mindanao Online. O kini ang ikatulong hugna sa atong sinumanang tulumanon nga magdala sa kasayuran ngadto sa mga lungsoranong Mindanao. Apan sa dili pa ani ang pamahayag nga gipadala kanato dinhi sa atong tulumanon gikan sa National Union of Journalists of the Philippines kun NUJP kalamgitan sa ikaduhang bulan nga paghinumdom sa nitabong pagpatay sa mga magsisibya o mamahayag dito sa Maguindanao. Tangkod 2 ka bulan ang milabay, dili mo minus 57 ka tawo ang gipasakir sa Ampatuan, Maguindanao. 31 sa biktima mga tigbalita o trabahante sa media. Panagsangka sa politika ang hinungdan sa linuog nga krimen. Busa misaka ang kabalaka sa seguridad sa mga tigbalita nga naningkamot matud kaninyo og may nungdanong impormasyon may kalabutan ang eleksyon. Apil na ang pagbantay sa proseso sa piliay. Ang kagawasan sa pagpili kauban sa kagawasan sa pagpadayag isip mga hulagway sa nagtunay nga demokrasya. Sa atong kasaysayan isip nasod, dako ang papel sa prensa sa pagpagsa sa diktadura niadtong 1986 ug busa na ibalik kanato ang katungod sa pagbutar. Apan karon padayon kininhegom sa mga pagpangataki. Gatusan katigbalita sa tibuok nasod ang nakasinati sa pagpangharas. Sa pagtakop sa tuig 2009, 136 na katigbalita ang gipatay sukad 1986. Bisan pa man sa mga kahuyangon sa media isip institusyon, importante kining kabahin sa atong katilingban. Ang propesyon sa pagbalita dili lamang may tungod sa mga tigbalita. Ang kinauyukan niini mao ang pagprotektar sa interes sa katawhan. Tungod niini, among gitugyan kaninyo, mga mabuot nga katawhan, ang hingpit nga pagsalig nga kamo mobarog sa pagpanalipod sa mga tigbalita, sama sa inyong pagpanalipod sa demokrasya o kagawasan. Isip paghandom sa among mga kauban o sa sakripisyo sa mga tigbalita, amo kamong giauhag nga mauban kanamo nining mao ang among tawag, ang amo ang pagpangayo o hustisya ngadto sa mga namatay namong mga kauban. Daghang salamat. Sa atong unang kasayuran, usa ka resolusyon ang gipagawa sa konseho may kalamgitan sa ilang reaksyon sa gihimong Diyosa na kagandahan, usa ka Miss Gay Beauty Pageant. Ang maong indigay sa kagwapa sa mga bayot tipik sa programa sa City Tourism alang sa Pasalamat Festival nga kasamtangang gisaulog sa dakbayan sa Pagadian. Si Konsehal Estrella Araw ang misulti nga dili haom ang maong kompetisyon tungod sa wala kini may subay sa tema sa relihiyosong kalihukan. Sa iyang kabahin, mitubag si Ray Simapranca, usa sa tigpasiugda sa matod pa nga gikinahanglan alang sa pagrespeto sa mga bayot, ilabi na sa isgutanang sexual sensitivity. Din adunay patas kapag ila sa mahuyang lakip na usab sa mga tumboy. Sa laing bahin, gipatuman sa Bureau of Fire Protection ang Akta Republika 9514, ang Comprehensive Fire Code of the Philippines pinagi sa pag-implementar sa mga fire code fees. Si City Fire Marshal Christopher Morales nagkanayon nga nadilatar ang ilang pagkolekta gumikan sa pagkalangay sa bagidangat sa mga resibo gikan sa kauluhan. Gihangyo usab ni Morales ang mga negosyante nga mulukat og business permit sa pagbayad sa fire safety inspection fee nga nagkatidad sa 10% sa kitibuk-ang bayronon nga gipahamtang. Bayronon tulo, bali medyo nabaguhan pod sila no. Asa nga to ang mga personnel kay kanay bago yung napasa sa transition period. Pero naga-cope up mi og nangayo pod mi kanang pasensya sa to ang mga nagarinyo na usahay malangan-langan gud sila sa ato ang opisina no. Pero kani siya para man siya sa public safety gyapon no, kaya among ginatan-aw ang fire safety requirements sa kada building. Posibleng mukabat sa 50 milyones pesos ang mawala na internal revenue allotment kung era sa Pagadian. Kung madayon ang hukom sa Korte Suprema nga ipabalik ang 16 ka mga lungsod nga mahimong syudad. Matod pa ni Atty. Marlo Bangcoro, ang City Legal Officer sa Pagadian,
nga kaniadtong 2008 mipakanaog na ang Korte Suprema sa hukom kalamgitan sa petisyon nga gipasaka sa League of the Cities of the Philippines kun LCP nga illegal ug unconstitutional ang pagkahimong syudad sa 16 ka mga lungsod. Ang Korte Suprema mimando usab sa pagpatuman sa unang hukom apan ikurat ang LCP sa dihang migawas ang balita ning bag-uhay pa lamang ang kalit nga pag-usab sa hukom sa Korte Suprema kalamgitan sa pagbakwi sa unang desisyon. Si Mayor Samuel Ko nagkanayon usab nga adunay plano nga magwelga ang tanang mga mayores sa tibuok nasod kung dili mo usab ang kasamtangang hukom sa Korte Suprema. Mao kadto ang nahipos nga mga kasayuran dinhi sa atong sinimanang tulumanon. Salamat sa inyong pagtan-aw. Kini si Jong Kajon. Moingon, good morning Mindanao. Good morning, Mindanao. A 5-minute rundown of news and current events happening in Zamboanga del Sur and beyond. Good morning, Mindanao.